Hi everyone! Good morning! It's me, Ate Kaye. And for today's video, of course, tuturuan ko kayo paano gumawa ng sexy yet safe dress. This strap of your bra to the other side. In my case, it is 10 plus seaming allowance 2, so that is 12. Then the next one, from here to your desired kind of back. In my case, I will make the back crisscross. So, I will have more panuhot. Kasi, sayang naman yung efficacent oil kung hindi ako mag-crisscross. Zay, hindi ako panuhotin yan, Zay. So, from here to the, it is 7 plus 2 for seaming allowance. That is 9, yes. Then, the important thing for me is to measure the length of the dress. So, I've decided to make it something long. Yes, I don't want to make it smaller, no? To make it short. Yes, I don't want it. So, from this will be the desired. From this area, I will make it something square neck. Ganun. So, from this area to below my knee, that is 32 inches. That is 30 inches plus 2 na seaming allowance, that is 32. Yes. Ganun lang siya, says. Then, the next thing, I have also to measure my hip. This is 34. So, plus seaming allowance. I wanna make it something like... Okay, enough. I will make it something like this, in the line of something something bukad. Ano yung bukad sa English? Flowy, I don't know. So, I will add maybe 5 inches, like that. Comment below kung ano English na bukad. Comment below what is the English of bukad, mga langga, because me, I don't have it in my own dictionary, you know. Hello, maaya din nga gabi. Amo na yung palda nga ginbaka ko sa Oka, 10 pesos. Namian ko sing quality sa ni kag grabe kadako ti. Namian ko sing madagko dai char. So amo na mga materials, una ang palda itself, tapos ang ato mga sewing kit. Tapos ato sewing machine, char way ta sana basin may ma-sponsor gali. Kag kinahanglan man ta sing skirt para sukdanan, para madali kag haplas kag unlan kay kung katulgon na ta sige diretso na diretso. Iway na reklamo, hindi na masulod sa kwarto. Una ta buhaton ang darting method, no. So dire nagkuha ko sang safety pins kag ang skirt, dire na to na magamit. Kinahanglan ta magamit sing safety pins kay grabe gid kalihukan ang tela nga silk. Daw takwe bala or okra nga ambot kalihukan no gibitok nga tela ni ambot sa ni. So amo nang gagamit ta sing safety pins para nga hindi sa gikalihok-lihok ako bagunting ta diretso day hindi matirikwi ang ato nga ginagunting. Kag ikaduha kinahanglan ta sing chalk or sang basta makudlit color para nga makita gid nato sing ayo, no. Syempre gamito mo light color kung magamit ka sing dark bugo ka ra gid sa mut nga hindi makita ano man. Balikinder kung amo sa kinaiya mo. Charot lang. Kag mas dali na day magpagunting. Sa pagunting nagbutang gyapon ko sang safety pins para hindi matirikwi. Kag ang kuan na day ang tayang gibuhat ko, no. 4 na ka metros. Divide ko na sila 1, 1, 1, 1, 1. So that is 4. Then ginagamit ko sing plancha kag gintahi ko na lang sana. Dali lang pagunting basta magamit kasing plancha, ni ka na magtirikwi gid, grabe gid na. Kag amo na gunting ko na tapos then amo na siya din ang dress. Gagamit ko darting method gid yung perme to check if tama na. Kag nagbutang ko sing allowance sa tubagan sa chest area. Amo na siya, that is 3 inches with para nga baga man kag nagbutang man ko sa kili-kili. Tapos sugdan ta na pagpanahi langga tahion ta tong sa chest kag tong sa armpit kag ang likod. May likod man ni gamay, di ba? We have to tahi that one kay para hindi gani magtastas, di ba? Dako ko, no. Imo dako ihan. Charot lang. Buang nang ko, no. Kag sugdan ko na tahi tanan. Yes, ang front, ang
kilid kag ang likod. Oo, wala sana day. Like manakit lang gid imong likod mo nang kinahanglan may haplas gid ka nga dala permi para way masakit likod mo. Kag tahion mo man tong higot niya or tong tie kay syempre di ba tahion mo una pabalik kag walektaron mo gamit ang safety pins. Then amo na siya. Gusto ko ta ikaw neck ni day pero lantaw bala day. Kung tagaduko magduko ko day kita tibuok kalibutan day so kung kinahanglan ko ni i-close by ko ikaw neck lagi ni bay i-close lagi ni bay naglibog akong agtang day so pagkagabi nakalisad na gid ko nga i-close na lang gid nako kay kiatan man ko nga pagkabata day so kinahanglan nag-close niya nakita ninyo ang likod grabe ka dool di ba dili siya criss-cross bitaw gusto ko panuhoton so gi-adjustan ako day o ana di ba panuhot na pag-ayo nga na ang likod panuhot na nadzay mo ng naagi ko efficacent oil gidala una pa lang kay gusto ko panhuton sa amo sa ning dress no amo ginang purpose sa ning dress na masarakit ang likod mo pero may ka panuhot ba pero at least safe ka di ba sa ano makiat may makakita ka kung anong ginapang tago mo da kag sunod isunod ta na ang sa skirt amo nang purpose sa skirt para sukdanan kay hindi ka na gid niya maglisod-lisod of course dai gamitang utok technique niya guntingon na po dayon tapos tahion ana lang gid sa design niya mo na ang back area kompleto na siya din gitahi din ako na siya tanan zay then after that one ako na sa gibuhatan og kanang kwan ng garter ang sa likod kay para hindi man makita ang buli ta sa kita ka kiat no why gid may makita sa aton amo gid ang purpose sa ang address sexy pero safe ana gid siya nang why gid may makita nga hindi mga maayo nga dapat hindi makita amo sana kag isulod mo naman tong garter dira sa ginbuhuan mo no amo na sana kadayo ka sayon dason syempre ihigot mo na sa kilid kay kung hindi mo na paghigot makabuhi kayawan ka kapangita kakarba mo sana charot lang amo na siya day di ba simple ay kadugay mahuman yung voice over pagkahuman naman ako tahi ko ng kilid tapos planchahon ta naman dayon kay para hindi maklaro nga gintahi taba nami ang pagkatahi amo sana mo gana grabe ka useful ang plancha kag pagkahuman manghinlo ka day manglimpyo ka hindi ka magtinamad kay nga hindi ka bata sang adunahan maakig naman ang mama mo sana kung magtinamad ka no so final result Wait a minute! Who are you? Russian roulette is not the same without a gun. And Wait a minute! Who are you? Russian roulette is not the same without a gun. And